Mokabat sa kapin 1.4 million pesos nga gadget ang natangag sa mga nanglungkab sa ka phone shop sa Breeze District, Barangay Magugpo East, Tagum City, Davao del Norte, Hunyo 24 adlaw nga Miyerkules. Nakuha sa gikan sa mga establishmento ang halin sa milabayng adlaw nga nagkantidad og 44,000 pesos. Sa report nga nadawat sa DXDCR man Davao gikan PRO 11 base sa nakuhang CCTV footage na sayrang pasado alas 4 kadlawon, dunay mihunong nga puti nga van at tubangan sa maong phone shop. Tulo ka lalaki ang minaog didto na gipugsanong giguba ang kandado o gipangkuha ang mga gadget sulod sa establishmento. Pagkahuman dali sab ng ikyas ang mga suspetsado sakay sa maong puti nga van. Samtang miabot na sa 150,000 pesos ang kinatibuk ang cash reward nga ginatanyag sa makatudlo ug makahatag og lehitimong impormasyon sa mga naglungkab sa usa ka phone shop sa Tagum City, Davao del Norte. Unang nagpadayag ang tag-iya nga interesado siyang mutunon og 100,000 pesos. Nadungagan kini dihang nagpahibalos si Tagum City Mayor Ray Uy nga magtanyag sab siya og dugang 50,000 pesos. Padayon sab nga nanawagan ang kapulisan sa publiko nga makig-alayon kanila alang sa mas paspas nga pagsulbad sa maong kaso. Naghatag sab sila kasiguruhan nga magpabiling confidential ang identidad sa maghatag og lehitimong impormasyon. Sa karon naglusad na og follow-up investigation ang mga otoridad aron madakop ang mga sospek ug mapatubag kini subay sa balaod.